Sa mahiligon og exotic animals ani ay grupo sa mga kolektor dinhi sa Subo nga nagbuhi niini. Gikan sa mga lain-laing klase o matang sa bitin, iguana, buaya ug uban pa. Sayran ta ang mga pamaagi aron makabuhi ta og mga mananap nga gihulagway exotic animals dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Ug karong buntaga makauban nato sila si Rudy Russell Abad. And we also have Christian Nangsi and si Hilary Jules B. Igot. Good morning and welcome sa GMA Regional TV Live. Pakigreet ang ato ang mga kapuso. Hello, may buntag mga kapuso. Salamat dahil sa pag-invite sa mga diri. Thank you so much for joining us ug nagbitbit pa ni sila may sa pipila sila mga dalamay dito sa tong studio. Mga pets. Okay, una-una sa tanan when we say exotic pets based sa DNR nga balaod no, by definition exotic pets kanang pets nga dili naturally makita diri sa ato ang Dili siya nasod. domesticated mo. Yes, okay. So may we know asa ni gikan nga mga countries ning inyuhang mga exotic pets nga dala? Well, kani sila ma'am, lahi yun ni sila no. Most of them are not actually found here in the Philippines. That's why they're called exotic. There's something that is rare to be seen here. So kita tanan kay matingali ta nga sa zoo man jud ni sila. Oy, di man siya pwede. Pwede man basta mo follow lang jud ta sa saktong balaod. So may pamaagyan na sa mga yung permit, mga yung Diri na musod ang kuan, ang mga gitawag na to og wildlife farm permittees. Mao ni sila ang mga farm like ni Mr. Chan and Mr. Hilary. Mao ni sila ang mga sa example sa mga wildlife farm owners. Okay. So sila may mo kanang muhatag og permit sa mga tao if mo palit sila. Nya mao ra sad ni sila ang entities nga pwede. Pwede magbuhi, pwede mag-breed. Pwede mag-breed, pwede magbaligya, kuan ba? Unsa may ikaw Sir Christian unsa man ning imong dala can you share to us unsa man ning mga pipila sa inyong mga binuhi sir? This is a sugar glider. Tapos makita na siya sa New Guinea, Australia, and New Zealand. New Zealand. Oh, okay. And mabuhi sila hantod 10 to 15 years. Tas. Ang gidako niya ingana na gyud sir. Mas dako-dako lang gamay. Alright. Sumudako-dako pag yun siya. Gamay lang. Okay. So, kana siya adult unsa man na? na siya adult or No, 3 months pa. 3 months? Oh, okay. Kanang 3 months unsa man na siya ma-consider murag baby pa na siya or adult na? Okay. Julie. So ari sad ta ni Hilary unsa man sa nang imuhang bit-bit ka Hilary? This is a ball python. So basically, it's called ball python kay mo curl siya or mo balls siya. Or mas scared ba or mas threatened so may nana siya. Buloko siya. Muluko Oh, siya. muluko siya. Palukuan lang gid na siya diha. Ang gidako na unsa man? Maximum size is 5 to 6 feet. Okay. 5 to 6 feet. So kani siya sub-adult but Alright. yeah, nearly there. Unsa may kinaunan na sir? Mukhaon sila mga mice, rats, mga domesticated nga ana. Oh, alright. Okay. Kanang when we say python unsa man ni siya venomous ba ni siya? This is a constrictor. So wala ni sila venom. They constrict or pag gipaagi nila sa pag hug or ilang ipastop ang heartbeat sa ilang prey. Sir, di unsa may maingon ta nga allowed nga bubuhi katong mga dunay permit gitugtan sa gobyerno pero kanu sa to ma-consider sir nga violation ang pagbuhi og mga exotic nga mga animals? If mahog na siya violation sir if ikaw wala kay permit niya nagbreed ka og mga exotic animals, wildlife man gud nila sir, and then paagi sa atong gobyerno nga pagprotektaan nila para dili sila ma-poach sa wild. Naatay mga rehistrado nga mga entities like kani mga wildlife farms mao ni sila ang rehistrado sa gobyerno nga mo breed og mga pang pets og pang commercial use na mga animals. So if kita ganahan ta mo pet og exotic animals, wa jud na siya problema. As long as mo palit ka sa usa ka wildlife farm permittee, kay maora jud ni siya ang only way nga makakuha ka og legal nga exotic pets. Kay lisod man sad kay basinyag mga dakbanta. Oo. So pagbuhi og mga exotic pets murag daghan-daghan gyud ni siya requirements sir no nga i-follow sa kinahanglan ba gyud nga ang imong balay murag nasag kay zoo or kanang murag kuan? Well, wild requirement restrictive ba na na siya ma'am sa if magtukod jud kag wildlife farm pero kung pet Okay. owner jud ka, your house should suffice as long as you can provide the proper care sa mga animals. Of course, it's always gonna be the proper care sa atong mga hayop.
di pa ni sila maringon tang endemic din sa Pilipinas, no? Lagi kan sa laing nasod. Di sila manibag-o sa atong klima, sa atong panahon din, sir. Well, kanisla sir, daghan pila na ni sila ka generation diri sa Philippines ginabreed. Although nga naa sila sa gawas gikuha ang ilang originated nga species, pero tungod kay pila na ni sila ka generation nga ginabreed og gipanganak diri sa Philippines, naada na ni sila sa tong climate nga kanang tropical climate, but most of them are actually from tropical climes as well. So, Christian, ikaw nagbuhi man jud ka, permit di man ka unsa may ingutang fulfillment kalipay nga nahatag nimo kini inyong mga binuhing hayop. Tagan sila nahatag na kalipay, it's because kanang gikan ka sa trabaho. Nya pag uli nimo na like mawala imong stress because of them. Okay. Unsay nakalahi sir sa kanang magbuhi ka og katong mga regular pets? Sa kanang exotic Ang nakalahi pets. niya, ma'am, is ang common mga dato nga pets diri is dogs and Yeah. cats, which is they have hairs. Most of the exotic pets wala ni sila hairs kayo. They have scales kani kay furs. Murag kanang rare kay pod sa mga exotic pets kanay mga furs. Kasagaran jud nila is mga scales. Now, katong mga allergic sa abog-abog or sa mga furs ug kuan, pwede sila makakuaginani o di sila ganang nga pets nga di sila ganag saba nga pets kay most of these animals are actually quiet and less maintenance po ni sila. Speaking of maintenance, when it comes to food, unsa man dako-dako ba ang gasto ninyo pag maintain og mga exotic pets? The more dako imong facility, the more dako imong budget ipagawas. But if nagpet-pet lang ka, like, let's say for example, you have this ball python as a pet, dili ka pwede magdakop og mga hayop gawa ay sa inyong kanang mga ilaga nga sa inyong balay. It's because they carry diseases, parasites, so magbuhid yung kag imuhang kaugalingon nga mga farm sa mga mice and rats, which are clean. Mao na imong ipakaon nila. So mahog ra pud siya nga imong gasto is lawg ra sa ilaga, which is mga pellets. So ang kaon na nila is like once or twice every 2 weeks. So dili kay siya yung grabe ro sa once a month ang kaon labi na sa mga bitin. Okay, finally, mga yumig message tagsa-tagsa gikan ninyo para sa kadtong gusto nga mobuhi sad og mga exotic pets sa inyohang ika-advise. Message na lang sad sa atong mga viewers. Ikaw na. Before you buy, you have to research how to take care sa animal na imong gusto ba. Yeah, if interested mo sa amo mga reptiles and animals and to have exotic na animals, pwede mo follow sa among page and mo message. Okay? And it is very important, guys, na we should be responsible. Nevertheless nga, unsa ni siya nga klase yung mga hayupa nga inyong gipang pet. As long, sa pangangan nga pet, hayop, they have feelings. They are animals, are living as well. So we need to be responsible with our pets as well. Sakto ginatanan. Unya, sila may mahilig sa pets, sila na hikap diha. So mga kapuso, we would like to thank our guest for joining us this morning. Thank We you. have Hillary, Christian, Christian. ana lang na nimo diha dyan, and Rudy. Nawahi ang stinger ha. Basig unya off Okay. kamay. Yes, Pwede ako na na ba? yan later. Ni kanang walay camera. Thank you so much Thank for you. joining us. And mga kapuso, diha lang mo kay mo balik pa ang GMA Regional TV Live.